ka-adventure, way back my channel Renato Adventurer. Karon ka-adventure, mo to mi sa Binlio kauban ako si Kesnel TV sa iyang bagong channel karon ka-adventure atong suportaan. Kunya si Renz Junior Show na ami karon. Karon ka-adventure padong mi sa Binlio Dam kay akong ubanan dito si Renz Junior Show ug si Kesnel Kate TV si adventure nami karon sa Barangay Tipulo. Nihunong mi kay magpahugot ko sa kadina kay ang kadina magpakapaka siya ka adventure. Kauban na si Renz Ireneo Hinampas sa iyang channel ug si Kesnel TV na si Ate Kit Kilaton ako pagmamangkon o karon giayo na ka adventure sakyanan namo gihugtan ang kadina kay upaka lagi siya man hindi ka doon ako sa Binlio sa Kaombe na wala sa Binlio Dam alas kauna manang amo sang gipayo daan diri sa Barangay Tipulo ni sir Barangay Tipulo lungsod sa Ubay. Makita na ito ka-adventure, gihugtan na ni sir ang kadina kay mo paka lagi siya ini tulo ka buk misakay unya si Ate Kate, si Kuya Ireneo nami karon. Okay, kaya makita na ito ka-adventure. Adventure, nahuman na ang paghugot sa kadina ni sir. Ito tingnan mo sir. Shout out ni Sir Dodong sa Panta nga naghugot sa kadina sa akong motor. Unya karon ka adventure padung nami sa Binlio Dam kay akong tuoran si Kesnel TV ug si Kuya Ireneo Hinampas sa iyang vlog Hinampas Official. Okay ka adventure, what's up ka adventure padung nami sa Binlio Dam, pinakasikat na dam sa Ubay. Dito na ko gikan pero balikan gyapon ako ka adventure kay tungod sa kanindot nga dam. Bugnaw kunya hilom kayo dito. Manang karon among wato uban mi ni Renz Junior Show si Kesnel TV. Kadvis ka adventure. Kunya kaway sir, kaway. Kaway sir, kaway. Renz, kaway. Kaway manang, kaway. Ka-adventure nami karon diri sa Binlio Dam, nibalik ko diri ka-adventure kaya kung iubanan silang Renz Hinampas, si Renz Junior Show, akong pagkumangkon si Kesnel TV. Kaya karon nami sa Binlio Dam, ang pinaka nindot tourist attraction diri sa Ubay, ang Binlio Dam. Kaya karon adventure, pag-arinaw sa atong pag-arinaw una, di pa siya pwede pasod ag motor. Pero karon pwede na makasulod ag motor, adventure. Makita na to ang pinakanindot nga dam sa ikaduha ng balik diri ka adventure. Yan na ko yung mga dangkauban silang Renz ug si Kesnel TV ang kauban diri sa Binlio Dam. Nya karon na po yung mga diri ka adventure ni bisita pud sa dam to makita ka adventure. Yan ini kayo panahon ka adventure kay nagumdag na wa kayo init ka adventure. Ka adventure to si Renz nag-vlog na si Renz ka adventure. So makita karon diri ang pinakanindot nga dam. Kaya karon ka adventure nag-awas na ang tubig gikan sa spillway. Atong pag-arina huwa to siya mag-awas kay wa kayo tubig. Karon dagan-dagan ang tubig kay niawas naman sa spillway ito makita. Ito makita ang nindot nga view. Okay ka adventure ito makita ang pag-awas sa tubig sa spillway. Hinahinay siya awas ka adventure padung siya sa basakan sa mga mag-uuma. Kay kini siya kanang ang nagdalaan ni ang Nia
National Irrigation Administration ka adventure. Makita nato ang pag-awa sa tubig. Nya padung dagan na siya dito padung sa mga basakan sa mga mag-uuma. Para ang mga basak na tubig kay karong sisuna daghan ang nagtanom karon at makita nga ubang basakan nga naanay nagtanom dako na siya gamit ka adventure. Nya karon gihimo na siya og tourist attraction kay tungod sa iyang kabyo diri sa Binlio Dam. Nya to makita ang pinakanindot nga view diri sa Binlio ka adventure. Na makita na tong kahapsay, kalinaw, kabugnaw sa hangin. Nya nakita na to ang mga pasyal po diri sa Binlio Dam at makita. Taga kumakauban si Ate Kate Kilaton, ang iyang channel Crisnel TV adventure. Si Renz Junior Show akong kauban karon diri. Makita na to ka adventure. Nya ang mga sakyanan sa niya. Naghakot na sila og graba. Ini sila makita karon. So ay bako ato makita na sila operasyon diri. Okay adventure, makita na to ang pinaka nindot nga area diri, pinaka view ang Binlio Dam. Makita na to ang mga dibisita po diri. Picture po sila. Makita. Ngayon ang panahon kay dagom-dagom, may init ka adventure. Makita diri karon. Ato makita ang panoramic po sa Alicia. Nag 2 times na jud ko ni area ka adventure sa Binlio Dam tungod sa kanindot sa panahon, sa kanindot sa view sa lugar, kalinaw sa tubig, nga bugnaw ag hangin diri ka adventure. Sa tubig siya kanang pasyalan sa mga pamilya, magbanding diri ari diri. Makita kayo ang nindot nga view sa Binlio Dam. Nga ato-ato tong spillway ang pag-agos sa tubig. Okay bigyan tanawon ang pag-agos pagtagak sa tubig sa spillway ni awas tas gid siya tungod kadagan sa tubig. Makita na to ang pag-awas sa tubig ka adventure diri sa spillway sa Binlio Dam. Tungod na sige uwan-uwan karon panahon na unya na poy karon pa alay mo abotay nga low pressure. Gitawag siya og kanang tropical bising hangan sa low pressure. Dili siya low pressure kun dili bagyo na gid siya. Manang tungod sa panahon nga naay mabutay nga bagyo, manang ni awas din siya ka adventure. Ni kon siya kanang sobra na yung tubig mo nang iawas na ang tubig sa Binlio Dam at makita karon ka adventure. Ano siya ang naka advantage sa ni ka adventure kining tubig nga ngawas karon adto na siya dito padung sa basakan sa mga mag-uuma. Dagan na siya dito padung sa kabasakan ka adventure. Adventure, nakita na to ang pag-awas sa tubig diri sa Binlio Dam ato makita karon ang nindot nga view ato makita karon diri sa Binlio Dam. Iawas na siya tungod nga sige uwan karong panahon na manang iawas ang tubig sa Binlio Dam ato makita ang nindot nga mga view nya na po yung mga ibisita diri kauban siyang pamilya nagpicture po sila. Kunya, kauban sa kong pagkumangkon ang si Crisnel TV. Ang pangalan sa akong pagkumangkon ka adventure Kate, Ate Kate Kilaton, yang channel Crisnel TV. Don't forget to subscribe ni Crisnel TV ka adventure at pong suportaan ang nag-start akong pagkumangkon sa iyang channel. Anang karon kami yun nami karon sa Binlio Dam, kawan mo lang si Ireneo Hinampas, si Junior Show nami karon diri. Makita na to ang mga nibisita po diri. Anak kalami po diri adventure nga
Sa una pag ari na ho, di siya pwede pasudan og motor. Karon pwede na siya sudan og motor. Kay ito pag ari na ho, nagbaktas ko piting layo Pag ari na ho. Mana karon binta-binta na ron kay ang motor pasuod man kita na to. Para motor pwede masud diri at motor mo nang nanami karon diri wala ko baktas kay piting wala kanang layo po diri baktasan. Pabot po karon kay ang panahon kuan siya wa siya init kay tungod sa mga dagom-dagom pod ka adventure. What's up ka adventure? Nibalik ko karon sa Binlio Dam. Akong giubanan pod at mga vlogger lang Renz Junior Show, si Kesnel TV, akong pagkumangkon. Ayo kalimot sa pag-subscribe sa akong pagkumangkon pod ka adventure. Okay? Kita na to ang nindot nga view diri sa Binlio. Ako yung gibalik-balikan diri ka adventure ko kay nindot kayo ba kanang nindot kayo ang imong kuan diri kanang pamati diri makari ka sa Binlio Dam kay tungod sa kalinaw nya bugnaw kayo ang hangin, perfect sa mga sama nila, mga banding sa pamilya, kauban silang mga anak. Ako lain nga niari karon ni suroy diri sa Binlio Dam. Adventure karon padung nami uli ako ang ilang tourist guide sa mga bagong na imong bagong kuan kanang vlogger si Kesnel TV atong suportaan og akong mentor si mentor ini video hinampas Renz Junior Show. Ayo kalimot ka adventure sa mga small vloggers sa Ubay. Kanang pag-subscribe unya pagtanaw po sa among video karon guys, pag-like, pag-comment. So karon guys na nagkapalisan dari kat tuloy ka mo kasi mga kuan nga ginahinay tag driver maghinay tag drive mo sino mga bangka sa sunahan bitaw. Unya karon kan adventure nakadaghan na tawo diri sa Binlio kay makita nato karon ang mga nanibisita diri kay hapon na ang atong oras karon 3 PM good afternoon. Unya karon kan adventure nanay mga nang nibisita pod nga nagsauna pagkarina huway motor nga makasugod pero karon makita na to ka adventure na mga mupado nga mga motor na ay mga nibisita diri. Ayo ka adventure, daghang salamat sa inyong pagtanaw. Maghinaot ko nagpalipayon mo sa among video. Ayo kalimot pag-subscribe sa akong channel o kang Kesnel TV. Irin niyo hinampas official Renz Junior Show. Okay adventure, don't forget to click a notification bell para makasunod mo sa among daghan nga video. Daghang salamat ka adventure. God bless. Kaway kaway kaway.